Ethan! Dagan, Ben! Motor tan, taguan sa mong tito. Sige lang, Ben. Pangitala to ng paagi para makuha na to na. Inunsan mo na to na tan. Ato nang kuhaon ron. Mamasita ko, ako nang gamiton. Bahin masakpan ta tan. Di, lagi na. Ay, kabalaka. Akong kwaon tan. Sige daw, tistingi daw. Agay, sakita sa ngulit ko tanoy. Asik pa lakaw ba? Kay basi masapan ta. Ayaw kong galitag bira. Kung masakpan ta, di na to na makuha. Ay tama lain no. Katong mga bata araw na problema gito kay wala to'y motor. Mga laagan kayo? Ayaw-yaw ni mong tito tan. Sige lang, nga naman yun na. Sige suko. Makitaan ko tong mga bata ato. Paglatusong yun ako to. Patay tan, lagtusun daw ta sa mong tito tan. Di lagi na. Istorya-istorya naman nag-atik. Mga badlungon yun yung mga bata ba. Di yun yung munda o di makatilaw latos. Bao, putak-putak. Bahuan mo utot, Binay. Wala man di ay. Awa, Bin. Hapit nung sakpan. Nangutot, manguga. Alang-alang, sakit-sakit akong tiyan. Nalibang ang takadaan. Wala magtubigan siyar. Ang saan man meron, wala to nakuha ang motor. Di ta kapabisita ni. Mangita tal, diskartitan. Pagilom ba? Uy, ang saan mo? Natag kwarta. Sus, kwarta na dahil yung problema. Dara. Yes, nagkakwarta na kita. Stoy! Kita mo duha ka bata. Na dito, boss. Sige, salamat. Yate itong mga bata ato. Tara. Patay. Ethan! Dagan, Ben. Pantay na itong mga bata. Maapsan ako turon. Nang, kakita kag duha ka bata nga ni Agi diri nang. Wala ba ako kakita dong. Basig na dito dong sa unahan. Adto dito dong, basig na dito. Ah, sige nang. Salamat kay nang ha. Matos ko nang. Sige dong, ngayon ay.